Ngaon ng mga hanggaw og dukot. Say pare sa dukot niyo dol. Tingam. Tinapa? Mao ni isda nga danghag. Isdang danghag. Ngano man ganang nadanghag mo na dol? Sa lata. Insulo sa lata? Oh, wanay gawas-gawas. Awa ba? Sa kabrihan. Pero karon hinggawas na. Gawas na kay. Man. Mo na isdang piniriso pod, no? Mao na isdang danghag. Guys. Pwede nang kaon sa mga hanggaw ning dukot tas parisag tinapa. Tinapa nga isda nga piniriso. O na isa wa na niud to. Perti kayong kaon. O na pa si Idol Zero man ay lang kana gikan ani mo dol. Labay. Imong gilabay Zero. Sinaw na. Mga hanggaw mga idol oh. Grabe. Sa na. Wala. Kaon ka kayo ni kay. Bira kaon gyud. Pamas mo. Pamas mo. Okay, dukot man. Oo. Kana yun kaon. Daot og madugay tag kaon. Busog ka dol wala. Dai sa luyo nimo. Busog ka wala. Wala. Busog? Pingis. Tagay. Nonsa mo ka, Brad? Ano mo tagay na, Brad? Oo. Tagay na kay Astin Lukoy beton. Tagay yatag. Bira na dol, nonsa mo gitagaan nung gao. Mga idol, wala may galuto karon kay walay sponsor. Ang among sponsor karon Pusoy. Pusoy. Pusoy among sponsor. May gani kay gadala og dukot. Kasi gadala dukot. Are idol. Barikoy. Si Idol Barikoy day kadalag dukot dayon si Idol Rani may gapalit og kuan tinapa duha ka buok. Isdang daghag. It's isdang piniriso. Okay, mao ni mga idol, nagipanggutom yung mga tawhana. Pagani na humag content nangaon na. Mga tawhana ni. Napo isa mo ko duman ni udto na kanang bajiha oh. Okay, tagay mo ng iro dol. No, hangad tao no murag kanang nay haw bitong wa ka kaon. Ra nangaon ang mga iro mga idol. Okay mga idol, mo ni siya gadalas dukot. Karon gadala na po dugpan. Isa mo kanang pandol. Isa mo kay sponsor na. Kaya wa kayo. Unsa. Na. Yate dambok ye dugayan idol. Distribute po. Distribute kay. Lalo na ako ni pala. May nang kuan kay mag-angay tanan ba? Ako ni init. Napaisa rin na? Tiron ba? Okay mga idol, thank you for watching. Bye bye Brad, bye bye.